Ha? Ito ba? Aba ita. Uli na ita. Kain kita. Uli. Uli na. Oo. Kain mauli. Ato bay. Ato sa ato bahay. Hay man ato balay. Ato. Ato sa Sa yung infantay. ato sa ilat in. Ito adto na to bay. Iba ito, iba ni mama. Ito ang pang-atong sa sakit. Aras on. Ay, hiino na to bay. Hama, alo iya ma. Alo. Iya kalo. Ang payo. Halo iya. Kasihan ba? Oo. Lula. Oh. Utod ba niya ayoy? Ay, undang. Adi ma. Adi. Sumbayas kuya. Mayroong intag mana itaadi. Mayroong intag mana itaadi. Adi itani. Adi itani. Ito dito, dalan niyo ito na karabaw. Halo, Bin. Hello, Joy! Hello. Hello, LKG! Naami karon sa tunga sa bukid. Dagko kaayo ang mga kahoy. Oh. Kahoy dako kaayo. Dagko kaayong kahoy diri. Si Jura ang gamay. Ikon pa. Dako kaayo kahoy oh. Very gitawag na siya nga Virgin Paris. Pagid ni siya nga kahoy mga putol. Itong pa ma. Itong ama. Itong ama. Oo, ubok ma. Tingin hambung kita. Uji, iya, uji. Ito ba nga di, kamo duha be, kapicturan. Amping.